May adlaw nato din ang tanan mga amigo, mga amiga. Karong adlaw ato ning pagahisgutan ang usa sa pinakagrabe nga makapainit jud sa atong ulo, guys. Mao ni ang mga taong gitawag nato Garbosa! Bitaw sa mga millennials kung wala kaila kung unsa ning garbosa, mao ni ang mga taong grabe jud kayo ni sila makapasigarbo sa ilang mga butang nga naangkon, lugar nga natuan or maski unsa na lang ila jud ning ipasigarbo. Mora ni sa mga miyembro sa pasigarbo sa Sugbo. Diba lang tulog na mo yung mga amigo, mga amigang mga ingana. So ayaw mo kabalaka, atuan ang paghahisgutan sila karon. But before doing that, guys, please don't forget to click that subscribe button and hit that notification bell as well para sa ma-update mo sa tanang mga videos nga akong i-upload diri sa YouTube. So aniya na, hatagan na ta mo 5 katimailhan kung ang inyong amiga or amigo usa ka dakong Garbosa! Mailhan nga imuhang amiga or amigo best usa ka dakong garbosa. Kana gani magsige og adto-adto kuno hayo Starbucks, inom-inom din ha. I-post na yun sa Facebook para ingnon double jud kuno hay sila og maka-afford sila maski tingbits. Mag-Starbucks jud sila bayot. Pero kung magkuyog mo nya pangutan nimo kanang friend unsa man jud mo ang gusto diri sa Starbucks? Unsa may imong gusto nga kape? Ang ilang tubag Masyato. Wala pag masyato. Garbosa kay kakayuta ka. Badiha! Ikaduhang timailhan nga imuhang amiga or amigo bayot. Usa ka dakong garbosa. Kana gani magsige bit-bit kunuhay sa iyang iPhone 10. Kay iPhone 10 biya kunuhay siya. Pinaingon pa nga dili jud daw kuno siya mo gamit kung Android. Oy kay iPhone jud daw kunuhay siya. Pero kung imong pangutanon best, pila ka buwan niya? Best ka nang magkuhan ka na mag-Mobile Legends ta or ka na magpatanawag ko pwede ta mag-YouTube sa imong phone kay iPhone 10 biya na ingnon kag ay wa man ko'y data. Ko'y data? iPhone 10? Wa ka kabayan kayo? Oh my God! Garbosa ka, garbosa. Kaya ikatulong ti mailhan bayot kay mo ang amigo o amiga usa ka dakong garbosa. Karing mo siya makita niya, nagkwintas-kwintas ba niya? Yung dahil mo, uy friend, ito tingin kayo mong kwintas, for sure, mahal kayo na. O niya, may pa dahil sila, hinatay mo sa akong mami o daddy gigat sa stage. Mahalon kayo. Pipila kabuwan ana, imong pangutanon ka ng friend, asan ba ito imuhang ka? To kwintas nga ni ngayong hatag si mong maming daddy, tubagon lang kagingon nga, kanang ako magong gipahulman sa akong kuya. Sus, kaya nakitaan man na mo dito sa dapit sa University of San Carlos. Anak kay Jerome's Pawn Shop ay tinoo jud ay tuwa ni Kuya Jerome's kay giprinda na day sa atong megang garbosa. Oh my God! Mauna, sige pagpanggarbo tan-awa wa nay kwarta badiha. Ikaw pat nga timailhan nga ang imuhang amiga or amigo sa kadakong garbosa bayot. Kana gini nga mga friends nga magsige post sa Facebook ba nga dito daw kuno-kunuhay sila aning nasura alam sa kasa sila international travel jud. Pero after na pag uli diri sa Pilipinas sino nimo kaya na tempura naman lang ka. Lalo quick naman lang ka. Ang baon-baon sa Sardinas. Ang ending dito, wa na'y kwarta ang bayot. Oh my God! Mauna na puno man sa utang. Garbosa man, garbosa ka. Bariya! Ang ikalima. Ang ikalimang timailan nga ang imo ang amiga or amigo usa ka dakong garbosa. Kaya din natin mga friend ba nga imong pangutanon friend indot lagi kay kag mga sinina ng mga branded pa jud. Natin mga Guess, Levi's, mga Abercrombie and Fitch, grabe mga mahalon kayo. Yan tubagon din kag mao lagi friend pinadanan magud mi permis sa ako ang family sa States Really, nigga? every month magud mi tagan og package. Ay jugkog labda kayo ta ka kay nakit-anti ka sa okay-okayan sa kolon o sa carbon. Ikaw Oh my na God! ba? Ito ka kagarposa. Bakit na okay-okay ka? Sa may lapot nila, di ba? Kanindot anak. Garbosa ni kay ka. Baliha. So mao na to guys ang 5 katimailhan ko ang imuhang amiga or amigo usa ka dakong garbosa.
Pero guys, salamat kayo sa pagtanaw aning nga video. Salamat sa jud kayo sa inyong pagsuporta sa Badiha Kabay. Naabot ang 119 ka subscribers in less than a month. Gamay pa kayo na siya, pero malipayon kay kung nagtanaw nga increasing na mo ba. So kung nalipay mo, o na-happy jud nalipay, happy pa jud kung nalipay mo aning nga video, don't forget to click that like button and I'll make sure that next time mas monindot pa ang atong mga content para mas mugitik din ninyo ba weekly diri sa Badiha Kabay. So again, this is EJ, your Badiha guy.